Giba naman ang moabot nga 98 ka mga panibahay ang naugdaw sa sunog nga migo sa interior portion sa Sitio Tabucanal, Barangay Pardo, Nindakbayan, Subo. Samtang state of calamity sa dapit na Nasunogan, gideklarar na. Ano yung report? Mga abo ug sali na lang sa mga nasunog nga Pinoyanan ang gipangkoy-koy sa mga nasunogan. Ila kining ipatimbang aron dunay ikapuno sa ilang panginahanglan sama sa mga scene ug puthaw. Sa usa ka basketbolan na abta namo kining pamilyahan nga nagtapok. Apil sila sa nawad-an og Pinoyanan. Si Lola Agatona, 70 anyos, byuda, wa na masayod asa og kwarta aron ikapatukod og balik sa Naugdaw niyang balay. Ingon usab nini ang kapalaran sa 60 anyos nga si Apolonia, byuda usab. Wa gyud ko na punit sa plato sa karliro wa. Lang pagaanan kong plato sa among silingan. So sa may panawagan ni mo ron sa mga opisyal na to diha? Mga kung nila og tabang, mahatag ba sila og tabang lang ko para makatukod ko usam. Manawagan mi sa mga tao nga malumuog kasing-kasing awa nami kapuy-an. Sa gym sa barangay, gipahiluna ang kadaghanan sa mga nasunugan. Suma ni Kapitan Manolita Litang Abarques, makaistar ang mga nasunugan hangtod gikinahanglan. Doon nag-reblocking unta nga mahitabo diha. Gawas lang sa da. Dugay naman gud na sir no nga doon nag-reblocking nga giplano diha, dugay na kaayo. Pero usahay sa gud kini ato sa mga tao nga tan-aw nila maigo sila sa reblocking. Dili sad sila malipay nga doon ay reblocking kay asa man sad kuno sila. Maura na diha so nagpabilin gihapon nga nagdumili. 150 ka pamilya o 800 ka individual ang apektado sa sunog. 98 ka balay ang naugdaw ug 11 ang partially burned. Gipaubos na sa state of calamity ang dapit aron magamit ang nahabiling 400,000 pesos alang sa mga biktima. Dili kini ang unang higayon nga nakasinati og sunog ang dapit. Karon akong gipapangutanan sa didto sa ato ang treasurer kung pwede ba nato gamiton og hurot since kato nga pundo pa man to atong 2017. Mahimong makabalik pa og tukod ang mga nasunugan. Obani John Solon, Alan Domingo, Balitang Bisdak.